National Science and Technology Innovation Week gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Mga modernong ekipo alang sa disaster response usa sa mga gibida. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagpanguna ni DOST Secretary Renato Solidum Jr., formal na nga gibuksan ang National Science and Technology Innovation Week nga gipahigayon sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City. Tumong sa mga aktibidad ang pagpakita sa publiko sa kapin usa ka gatos ka mga technology innovations, lakip na ang mga modernong disaster response equipments. Sumala ni Department of Science and Technology kung DOST Secretary Renato Solidum Jr. nga usa sa mandato sa ilang ahensya ang paghatag og technical support sa ubang ahensya sa gobyerno alang sa disaster resiliency. Our goal is to spare future generations from facing the same magnitude of disasters that we are confronting now. Usa ang MOCOV o Mobile Command and Control Vehicle sa nahimong produkto sa mga nangagi nga National Science and Technology Innovations Week. Ekipo kini alang sa emergency response nga anaa karon naka-deploy sa isla sa Camiguin. Panahon sa emerhensiya, reliable gyud kuno kining Mobile Command and Control Vehicle kun MOCOV tungod solar powered kini ug mamonitor na sab ang lakat sa panahon tungod sa iyang mobile weather station. Ug pag-abot dinhi sa sulod nga bahin, kumpleto kini sa mga komunikasyon, ilabi pa sa radio, sa TV ug ang monitoring system. Na-try na to ni sa mga plan events, kana bitaw mga Holy Weeks, fiestas, na mga celebration. So mahog na siya nato nga murag himo na mga operation center. So diri ang kanang ang mga operation nato diri murag center niya sa hub na siya, sir. Una na siya hub nato nga diri na tanan mga decision making. Magpadayon ang NSTW 2024 hangtod adlong Biyernes kuna sa ipakita sab ang mga imbensyon sa mga estudyante sa robotics, sound dome ug artificial intelligence. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.